Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Kunya na taon-taon to mahigala to kuhag report si kasamang Eli Bolonos kay doon na mahigalay kamanduan si Mayor Mike Rama labot ini mga pulis nga butalo. Dili na pahatagag allowance kato mga pulis mahigalang butalo. Stila no. Unya gawas pa ini doon na pagilaing kamanduan nga ilabay kuno laing lugar kato mga butalo. Asa man i-assign ang butalo? Ayaw ga luoy sa kato mga lugar nga kuan, Pero madara man siguro practice, mahal na bang bala sa drone. Ato ni tagag-pagtagad mga sukitig paminaw speakers bahin kining padayon nga trending ba o man to ni matiwas kagahapon sa atong pagkulo kabildos kahanginan. Ni ini mga higalang daw makatawa ka or daw naaba kay basis si Congressman Arnulfo Arnie Tevez sa Negros mga sukitig paminaw nga may papasar. Iya yung gilihian ang Kongreso. Atol sa first regular session sa Kongreso mga higala, mao ni iyang balaod nun nga gipasar House Bill number 611 nga pagdeklarar mga higala ining ghosting as an emotional offense. Unsa man ning ghosting, ato ning tagagpagtagad mga sukitig paminaw kay balaod nun man Gusto ni Congressman Tevez nga mahimo ning offense. Tingali dunay kasinatian baka sa Congressman Tevez, doon na ba kasay kanang kasakit ba? Kasakit bang kayo ning mabiyaan ka indekin? Pero pwede nang mahupay nga ikaw ra, pwede pong imong hupayon iluom lang sad nimo na lang, Di na lang nimo isaba ba unsa? O pero panalitan og resulta aning mga kaso-kaso, mga sukitig paminaw, murag makatawa ka, murag kuan ka, pero tingali doon na ba kay basis po si Congressman Tevez ining iyang kalaki, o unsa ba gyud mga kaygalaan, kay iya manggilihan gyud ang first Congress, ang first regular sessions Kongreso, nabay basihanan sa Congressman Tevez ani, pero og na sa basihanan napamanggoy daghan pa nga mga angay tagaagpagtagad ba. Pero iyan ning gitagaag pagtagad mahigala nga ghosting. Di ba kaniyang joke ra siya indekin? Or baka paukyab lang ning iya mga higala? Pero paukyab ra sad mausik ang oras Kongreso ining kalakiha. Kining ghosting, ang pulong ghosting manggod, kung atong tagaag pagtagad o atong tan-aw ng mga dictionary, gikan na sa pulong ghost, kanabang kalag baday? Naman gani kanta ng kalag day, di ba? Ghost. Atong sikatong, kwan sa una, katong salida sa una nga ghost. Oh, my love, my darling. Si Demi Moore o si Patrick Swayze ba today? Sikat ka itong ghost nga kwan nga salida. Murag maayo man may nilabay-labay rin taga FM na tong DJ nga may mo kanta. Gahapon ni kalit itong labay DJ Aiko na ambus na to. Pero maayo sa Ginoo mo kanta DJ Aiko. Buyag mga sukit ipamina mo na kanang ghost. Oh my love, my darling. Na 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 daan na siya kita nawa hasta ganing lyrics na ko nawa naman gani na nawagtang ng lyrics kay na nakakaraan na gid ang kantahan. Pero kani nga ghost, kani nga salida ang ghost kuan asa man kasi Clint ali Clint be kanta ng ghost Clint. Wa mas DJ Aiko. Kining naputay laki nga version nga kwan. Ang ghost ba Clint? Ghost ba? Be. Sige be. Si DJ Clint ato ipakwan sa IFM na to gapon DJ Aiko mangin labay na kitan karon si Clint. Kanang ghost ba ko na. O sige be. Sige Clint be. Attorney Rafael. May buntag Clint, DJ Clint, kining ato mabati mahigala sa IFM. Unsa orasan na imong programa?
Kuan attorney, alas 4 hangtod alas 6 o niya na po alas 4 sa hapon hangtod alas 6 po. Oh, ayuhan ning atong kuan sa atong microphone kay DJ Clint, ha? Ah, bebe, ayuha asa man aning kuan. Kana. Awa mo din ni maon. Kana. Wawa na ko. Ito, again, may buntag attorney Rufil. May buntag. Oo. Kini ni ang be. Kini DJ Clint. Sa lucky ning version sa IFM na to hanga kuan. Kanang ghost kay ato mag-isgot ning ghosting. Kanang pulong ghost kalag na. Kalag. Oh. Diyan na nagsugod kalag. Kanang wagtang mo kalag. Di makita, no? Nay salida ni dugay na kayo. Limot ko sa lyrics kay karaan lagi kanang na ghost. Unchained Melody. Unchained Melody mo yung title? Sige, kantahan ko no DJ Clint. Kanang first paragraph kutub chorus. Oh my love. Mo ba na? Mo. My darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still mine? I need your love. I need your love. Godspeed your love to me. Okay, muna si DJ Clint. Attorney? More or less na ba? Kini ni ang katong pag-outing na mo dito sa Lapu-Lapu nakakuyog pa ka. Pwede ka makakanta do. Nakakuyog ba ito? Katong sa lahi po to. Okay. Katong man to coordinator. Katong dito Miss Blue Water na ok mga taga-DYHP. May sa kumanganta. Kini magkanta ta ba to banaon na ni atong gisundan magkanta kay. Kay ako ganang kantos Russell Pulyoso sa monte mo nagkanta. Sora? Maestro to mo. Piting mo kanta. Monte mag-una. Away problema mo sunod ko kanta. Pero mag-una DJ Aiko. Mag-una ka murag di ko ganahan mo kanta na DJ Clint. Mana mag-video kay ganita. There's DYHP o sa IFM. May pagpaminaw DJ Boy kay ato ay mo manager. Attorney. Si DJ Boy K. DJ Boy K may sayaw, maayo pod mo kanta. Kini ni ang unsa na ni? Kan taga DYHP ko doon, ni Kakrots ang taga DYHP, ni Ok. Dito god sa mong gioutingan ba? Banda mo gusto. Manganta, sige, lista. Sige, sabi ko na, Ken, Arnold, JQ, Paul Lauro. Sus, una-una mo kanta to mga international singers, ni Ok, ang mga kana. So, kana, Unchained Melody. Unchained Melody. Unchained Melody, Nakakuan ka kung sa pa yung mga kanta ka ng mga gusting-gusting? Nga mga kanta. Karaan naman pero si TV sa nakaako anay pagbutang. Ako magipagkanta DJ Aiko gahapon sa isang linggo pag-ibig. Gusting mo na. Kadto to ang iyang kanta pod nga kuan. Ate Kra kana o katong iyang kantang original. Napila yung kanta katong kuan day. Unsa pa na? Gusting man gyapon. Pero depende mo sa formula. Kikinig ko wa man kining ko magod DJ Clint. Why saktong formula? Why saktong formula? Pwede man nga gibiyaan ka, inigbiya. Okay ra sa gibiyaan di mag-iluom lang. Inigbalik, dawaton rasad. Doon na po yung nga gibiyaan, nga sakitan yun. Unang kanta bitaw sa una, dumdum kang kanta sa, hinumdum malago ko yung mga lyrics na. Katong, mga Bisayang kanta bitaw di Clint, abot kay bawa baka na, katong, sa title? Kunan ha, sa title, kay ikaw taga-FM, katong bitaw Bisaya nga kanta nga, dili mabalhin, ning kasing-kasing. Matod mo ba na? Kung kaligdan mo. Matod mo. Okay, sige. Ako imong unungan mahalon hangtod sa lubnganan kalipay ang akong gibati kay bugtong kang bahandi nining kinabuhi. Unsa man na? Imo gito karan. Sige no. Why suko ang akong
pagtuo Batagig kanang kuan si DJ Clint. nga matuman ang atong mga danggo kay ani akaman nining kiliran bulawano pagpangga ng kun-kuna. Kana, sige. Dili mabalhin pitik ning kasing-kasing kung talikdan mo ako magpabilin sa arya ko nga walay makababa sa atong pagminahalay ako pinangga. Aska gilgiga. Kamay sa. Explain. Kamay sa. Okay. Kana dili mabalhin pitik ning kasing-kasing. Kana kung talikdan mo ako magpabilin. So bisan pag mo gusting to, magpabilin man siya. So muna siya. Pero dahil po kuban niya, kung talikdan mo ako mangitaglain. So lain-lain na kay DJ Glenn. Lain-lain mo na nga kana way saktong formula gana. Ang gugma mo nang paminaw ko dili na kinahanglan himo balaod na. No? Di na kinahanglan himo balaod ni Congressman Tibes. Huwag sa lingaw si Atty. Okay. Ganun man namay uban nga kanang talikdan magpabilin la. Ano gikanta bitaw kung talikdan mo ako mangitaglain. Tumaw na yung mga higala. Kinini ang dapat siguro yung tanawon sa ni Congressman Tibes ning iyang kalaki, no? Napagyan nila. Sa itong syakol, nga about gusting-gusting yapon, nga kanta. Murag suito ni si Inday Kian Galinia ini, no? DJ Boy kay ako lay naluoy, ha? Pastilan more or less radyo di ang tinguga attorney, ha? Bakit ba? Bakit man? Bakit ba? Ito, una ko ka-memorize ng kanta, Atty. Bakit ba? Na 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 Karaan na siya, wala lyrics yun. Nag-aaliw sa usok at beer lang ang kasama. Sige na naman, Ken, no? Marag mauna. Mauna siya. Niya, sunod. Bakit ba iniwan mong nag-iisa? Bakit ba sa akin ay nagsawa na? Sinusunod naman kita kahit anong kinakaya. Wala pa ring kwenta. Bakit ba? So kini syakol misikat ni karaan naman ni kayo. College pa man ko ani gani nga kuan. So kanang daan na gini kayo. Si Congressman Tibes gyud hunahuna nga be mo antay. Dili bitaw ko Congressman Tibes sa turne kay sa tanan gyung kongresista. Sa tanan nga mga senador. Sa tanang na presidente siya ra gyud kauna-una. Pero mayo siguro nga mo dugang kuan siguro kay kining pulong ghosting mo na kanang pulong ghost kanang kalag. But kining iyang balaod nun lahi ni ha dili ni katong kalag nga ghosting nga wag tang kalit. Katong kalag ghosting but pasabot niya sa iyang meaning nga dunay dating relationship. Dili to pwede itong nagkita mo. Pagkita niyo amiga mo. Nya human pag human friends mo kayo nya giingnan ka nga ato hulaman ng imong sakyanan. Unya human wa nang pakita. Gidae mo sakyanan. Gidagit. Gidagit. O di gani amiga mo. Ila mo na nya human na nanghuam ni kwarta. Nangutang nimo nya wa nang pakita. Dili na mao nga ghosting. Ang ghosting nga ba't pasabot niya, nag-text man ako ni si Ruby Habaybay. Good morning nimo da Ruby. Asa dyan kagulada. Good morning nimo gets ha. Nice voice kunos Clint. Ngilngiga. May buntag attorney. Naasad ko ana attorney hain kana karon. Na sa YouTube by on and off band. Ako'y ga-compose kanta. Hain ka na karon. May ba mo kanta si Ruby Habaybay? Napakadiri Ruby. Ako kang pagkantahon ng tag-apil, ha? Pero meaning niya sa ghosting, dili ni katong ghosting nga
nakautang ka nyo, nakapakita. Ang iyang meaning nga dating relationship, yun, naman mo niya, tanaw ng ang iyang terminologies, ang definition of term. Ibutan rin, first regular session sa Congress, 19th Congress, introduced by Representative Arnulfo Arne Tibes Jr. An act declaring ghosting as an emotional offense. Ang meaning sa ghosting niya, ingon sa DJ Clint, ghosting, a form of emotional abuse and happens once a person is engaged in a dating relationship with the opposite sex, which affects the mental state of the victim. So katong doon ay dating relationship, dito ingon niya, nagkuhan mo, kita mo niya, labi na may kwarta ni mo niya pakita. Lahi na, Rene Borromeo nag-text na ko, may buntag mo na Rinbor. Rinbor, lingawan ako ninyo attorney, nag-drive ko paingon sa LTO, may buntag ni mo na Rinbor, nag-text na to sad. So, kining ghosting nga kwan, kining ang dunay dating relationship. Mao ni ang kwan, pero lain mo kog rason DJ Clint ngano mo biya ang usa ka lalaki sa kababae or babae ni biya. Pareha man ni. Ang lalaki mo biya, ang babae biya, mo naman pareha man na. Mo man vice versa man ito ni doon na kasagad god sa mga dunay mga lalaki nga kusog mamiya. Daghanan po mga babaeng mamiya apod. Na apod. Pahimoslan po na atong kahuyangon nato mga laki. Namay uban nga nganong biya ka, ang rason nga biya ka kay labi ng babae yaw-yawan ka istanan. Lara si patak-patak baba nya kanang sakit sa imong paminaw ba. So haylabig mahinay ka nimo noon, haylabig ko na biya ka. Nahiubos ba ka biya ka na, lakaw ka. Ana unya lima ka nag hilakaw ka nimo na matikdan nimong gipablatil daday ka. Unya ningon po kagapon si Congressman Tevez di attorney nga kuan kuno kana bang si tawag kana bang ang tao kuno nga kana bitong affected emotionally and mentally matud pa niya sa interview kagapon ba ana siya nga ang tao nga affected or mentally affected gumikan sa naisinati niya diha dapita kuan kuno weak hinay ang iyang productivity sa trabaho mas kangilngiga gilain ko na una ni siya ragad kini bang gusto ni sikat ni sa kuan ni sikat ni atong kang Gerald Anderson ba may skutan ta man may skutan ta man Gerald Anderson ug kadto si kuan Bea Alonso. Kaya kini ko si Gerald, matay og mapasal ni balao ni Congressman Tibes, mag-andam ni daghang piyansa. Usa man ipablatter nimo ni panalitan, unsa pilaman ka kuan, pilaman ka oras usa ipablatter Rinbor. Kay moadto kas police station, moingon nga sa man inawa, mingon police, unsa man ni sir? Ghosting sir or missing? Pwede mo pablatter ko nawagtang akong anak og anak nimo nawagtang imong iyaan imong sakop sa panimalay nawagtang missing person. Wa man may relationship, wa man may dating relationship. Pero nawagtang imong uyab. Ikaw pablatter ko sa man missing person, ghosting person. Doon na may pagkaligrihon po na iyang balaod nun. Doon na sa konator kan like for example, gawa sa kanang relasyon nga kanang puyo-puyo inana. Kanisang mga apply tag trabaho. Kanang inigsod nimo dito sa HR, adto kas manager o niya kanang inon ka nga tawgan raon niya ka. Ghosting po na nya wa ka tawgi. Ana siya kay wala may dating relationship. So dili sa mao sakay das ghosting. Ang kuyaw ini balaura pa kadugayan pertama pasal ni. Mahigam sa Congressman Tibes unsa nga kay emotional kon magkuno niya matoy ang meaning ha mahimo siyang emotional offense kay kuan kini emotional abuse karon og panalitan emotional abuse dakin kanang manguyab ka sige balik-balik nya busted ka kana na ang kuan ba kana bang paasa ka ba paasa di busted pa gyud ka kasi deklara po ni emotional abuse nganong paasa man di ba na may kanta na nga di bilalim nung paabot kaswa nga emotional abuse sa siguro na. Bitaw mo ni mga kaigalaan nga kadto si Gerald Anderson, kadto iyang uya permiro kadto man to si Kim Cho. Si Buwan naman to. Kadto si Kim Cho, wate klaro sa tong ilang kon nagkauyab sila unya nagkabuwag pagkabuwag nila DJ Clint. Si Maha Salvador, kay friends man lagi sila. Mo nagtambag-tambag niya. Comfort. Kana ko mag-comfort, delikado ba? Delikado na. Delikado. Beto sukuan ni Kim Cho kay ang comfort iyang amiga.
nagkauyab na mahinoon. Si Maha Salvador o si Gerald Anderson. Ano na? Maradi kita suito showbiz pero mamaya ko nasunod bitang murag mo tingali. Enjoy kin. Kuyaw ni siya. Kini si Gerald Anderson attorney, kung nakabantay ka, kuyaw kini siya mga nahimong uyab. Kuyaw. Mga endorser sa shampoo. Tanan. Sa tong shampoo ha. Katong si Kwan. Si Kim Cho shampoo nga Kwan. Sa tong shampoo. Kini si Maha Salvador shampoo gyapon. Kini si Kwan Sarah Geronimo shampoo pod. Mo na nga si Gerald dandruff. Kaspa. Pero kanago na naman desisyon mo na sa usag-usag nga personal na kayo ba, no? Nga himuan ni mo balaod nun. Ang katapusan nga nauyab kadto si Bia Alonso ni palagyon nga gusting gitong himo ni Gerald. Nahanaw man lang daw aso. Wa na gipakita. Unya didto na day nagpauraray na sa laing binuhat. Laing mga bukton. Didto na di ay ni kisa to day kini si uyab ni konon Julia Barito. Katuanan kay ning ilang kon si Bia Alonso taon mga higala ni cry foul. Mo dito na sikat nga gusting ana. Si Congressman Tibis yaman ning gihimuan og kwan. Nado ko gihugutan si Congressman no? Unsa nagwa giagian ani? Posible na sa hugot baka sa experience or sa baka or may pagka-joker lang tingali siya. Pero anong tayo oras, Clint? Lingaw na mahintaan ni alas 7:08 naman day. Ato sa ipadangat, may galang RMN 558 Manila. Daghang salamat, Attorney Rufil. Salamat kay Rene Borromeo, nagkuha na to dire. Asag na itong kuhan, kanang napay, gusting ay katong kalit gibiyaan, ikaw nga naghilak, maong ang gugma mo, kay gikumot-kumot, dakong kamot. Gusting niya po, pa ko na, kay gikumot-kumot sa dakong kamot. Pastilan. Matalinong talakayan, napapanahon at pinag-uusapan. Dito diretsahan, walang paligoy-ligoy, walang bulahan. Straight to the point. Mas malamang usapan, mas mabusising talakayan, komentaryong mas mauunawaan. Straight to the point. Tata, RMN, radyo mo nationwide.